RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nina akong suwat suliran. Ako si Troy, 33 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagbaligya sa akong kaipon sa among anak. Kung karon nga gusto niyang bawion, nagkagubot na hinuon. Aron ninyong hisabtan, ingon na ini ang mga panghitabo. Dong, tanawa. Duha ka linya? Oo. Buot ipasabot. Positive. Hala, Nabot na yun ang atong ipangandoy, Dong. mabdos lagi ka day. Cheers! Dong, salamat kayo sa pag-atiman ako, ha? Gisabot yun ko nimo sa akong mga mood swings o sa akong mga cravings. Siyempre, uy. Og dili na para lang nimo. Para na inyong duha sa atong anak. Og deserve na nimo kay naibaw ko nga mahimo kang maayong inan pohon. Salamat, Dong. Dong, Ano day? ay, sakit man akong tiyan. Ha? Uy, Manganak naman tingali ko. oh, tana. Dado natin ka sa ospital. Ang gailo palang gailo. Dali ani dako ana among bebe. Ay, unom naman dayon ka buwan ni siya. Ay. Makalingaw na kis Dodong, ma. Oo. Ma! Ami na bata, Bi! Uy, Ano? Nung sa ka? Mahug ng bata. Imo raman taon ng gilabnot. Mas delikadog mahog siya nga gikupta ni Mama. Paunang tiguang na na. Hala no. Uy, bisag tiguang nako. Pero kay baw gihapon kumukugos og bata. Uy, ug usapasan, maampingon intaon ko sa akong apo. Sa baoy? Nung sa ka? Ayoko nagtubaga si mama gingon nana. Nga naman, supa ka? Kung ano ka makao yung buhok to. Uy, Mas maayo pa. Kay dako na kay kagkausaban. Sukad na ka mga anak. Sige, magbuwag ta.
Recorded by X Thunder Gaming. Wa lagi ko makasabot sa kinaiya ni Ann sukad nga nanganak siya. Kung unsa siya kabuutan sa wa pa siya mga anak, grabe sad ang iyang kamaldita karon. Dito ko may puyo sa bahay sa ako mga ginikanan. O gunya. Ayo! Bay! Bay Troy! Oh! Bay! Ikaw man din na. Kadat kay mukas ko. Bay, unsa man itabo ni An? Ha? Ngano de? Wa mo ko'y balita niya. Gibaligya man niya nako ang inyong anak, bay. Unsa? Hain mang bata ron. Tuasa mo. Gibaligya niya nako 10,000. Ako na lang sang gidawat kay naibaw man ko nga naa na gyud problema. Dili lang gyud normal. Salamat kay bay. Kuhaon ako nga akong anak. O bayaran na tiga sa 10,000. Ah, sige bay, way problema na. Husaya na ninyo kay murag wa gyud sa hustong pangisip si Anda. Salamat bay. Daan palagi ko nga nani mo ang bata. Ambing ako anak. To lagi sa sud. Natug. An, unsa ba nahitabo nimo? Kinansa man ko. Mosugot ko nga makuha nimo ang bata og balik. Basta mosugot lang ka nga moadto tag psychiatrist para nga ma-check up ka. Kay ba sinugdo na kay postpartum depression? O guman ko magpa-check up. Ihatag niyo mo akong anak. Oh, Base sa iyang mga tubag ug mga lihok, normal raman siya. wa siya mag-wild dito, Dok? O baka ka na bang dili normal nga buhaton ba? Wa, okay raman siya. Salamat, Dok. Salamat kini uban kag balik din sa bahay. O magakos na gyud ako balik ang akong anak. Ang bibi. Kadit sa. An isaad na ko ang ampingan nimong atong anak. Una kumulakaw. Asa man ka? Anong mulakaw man ka? Buwag naman ta, di ba? Dili. Dili ka mulakaw. Oh. An? Ano? Anong gikuha ni mo ng kutsilyo? Di ko musugot na mulakaw mo. Sa? Nabuang na giga. Choy! Choy, balik din eh! Choy! Ha? Anong ihatag man mo nako imong anak nung? Ikaw mo igsoon ako og mo'y kasaligan ako. Ipalayo na akong akong anak. Dili ko gusto nga mag-abot pa sila sa iyang inahan. Unya dong, dili ka makiha ang imong maguwang ana. Dili ba di ay na kidnapping ang inyong gibuhat? Wa ko kay bawa ma. Basta importante lang nga malayo ang bata sa iyang inahan. Mao na lang gitong ako nahuna-hunaan nga paagi nga maluwas ang akong anak. Ang ipalayo siya sa iyang inahan. Aron ako rang usa mo ay mga atubang sa akong kanhi kaipon. Ang akong mga pangutana mao kini mo sunod. Unang pangutana. Gibaligya sa akong kaipon ang among anak human mi magbuwag. Unya karon gusto niyang kuhaon. Gusto niyang bawion. Naanak ko ang bata kay ako ning gikuha sa iyang gibaligyaan. O guwapay usa ka tuig ang among anak. Adto paghihapon sa akong kaipon ang custody sa bata. Ikaduhang pangutana. Nagkasabot mi nga magpa-check up og psychiatrist ang akong kanhi kaipon kay nagduda ko nga na siya postpartum depression. Pero normal naman ang resulta matod pa sa doktor. Pero kung ako na gani ang iyang ikatubang, mausab siya kalit. Og nahadlo ko nga ihatag ang akong anak niya. Unsay angay namong buhaton para nga mapamatuol namo nga dili safe ang akong anak kung adto sa iyang poder. Ikatulo pangutana.
Gitiunan mi sa akong anak og kutsilyo sa akong kanhi kaipon. May posibilidad ba nga mapreso siya? Nga klaro man kaayo nga naagid siya problema sa pangisip? Ikaw pa to katapusan. Gipadana ko sa akong igsoon ang akong anak para malayo siya sa iyang inahan. Posible ba kaha nga makiha og kidnapping ang akong igsoon? Nga ako man mao'y naghatag og pagtugot nga dadon sa layo ang bata? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Troy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana nato kabayan sa tuang kapikas ka relasyon, kabtangan nato ang kahimtang in life estado unsa ng mga ligot-got ug mga butang nga nagbother nato nga di ta kakuhag solusyon or tubag, pues ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account. Kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Usa ra gid among hangyo guys. Kumplituha ang detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutanag, mga problema. Ayaw diritso ag pangutana kay di man mi kasabot dayon, you know. Lain-lain nga sitwasyon, maski pagpareho siguro kabahin sa balaod ang pagahisgutan, di gyud na untop og the same ang among mahatag nga tambag ug tubag for the same law kay different situations man. So para mas mahatagan namo og tin-aw klaro nindot nga tubag inyong mga pangutana and mas makuha namo ma-achieve namo ang among tinguha nga matabangan mo kumpletuha ang detalye no sa inyong problema unsay hinungdan nganong naingon ani and then ang inyong mga pangutana. We will appreciate it also kung ang inyong lugar isulti ninyo. Kung di mo ganahan nga isulti na mo inyong tibuok or tinuod nga pangalan ug address, i-note na din ha amo ra nang itago. We will not announce it on air. We will respect your privacy. Usahay makalipay manggod kung makibaw mig taga-asa ang amo ang letter sender. Usahay ato abay ang letter sender dili diris nasod no. Naas gawas kay naminaw pinaagi sa ato ang YouTube channels ug sa ato ang Facebook account DYHPRMN. RMN Cebu, no? DYHPRMN Cebu nga Facebook account. Og ang mga nag-like ug nag-follow nako sa Elaine Tantengco Bathan, thank you kaayo for always tuning in and for always listening, especially sa mga sastre ni Dino Loren og mga lain-lain nga naminaw nato sa ilahang tindahan. Of course, ang mga sastre ni Tita Philip Tampus. Hello and regards ninyong tanan nga mga naminaw din ha. Magpatahi niya ko pohon kang Mama Philip ha. Nindutag tahi ako ang sanina pohon. Si Troy ang ato ang letter sender and legal ning iyang mga pangutana no nga gipada sa atua. Naamanggoy medyo gubot ni kay ang iyahang anak na sila'y anak gibaligya niya murag ang term ani murag gipa-adapt ba pero nagpabayad siya no mo na ang iyahang kuan nga nausab na mangyud pag humang panganak siguro it was an unwanted pregnancy ba or maybe because at that time dili sila ready so mo ni iyang mga pangutana. Gibaligya sa akong kaipon ang among anak, human ni nabuwag. Unya karon gusto niyang bawion. Naa ko ang bata kay ako ning gikuha sa iyang gibaligyaan. Amigo ra pug kuno niya no. Ug wala pay usa ka tuig ang among anak. Adto bagihapon sa akong kaipon ang custody sa bata. By law, by blood ang bata anak sa imong kaipon and wa ko kakita sa iyang birth certificate pero kung atog yung huna-hunaon ang balaod nag-ingon nga kung ang bata illegitimate adtos inahan and by inahan atong pasabot ang biological yun nga parents kay ang baylopod kung kinsay biological parent mao man gyud unta ang dapat nakabutang sa rehistro or birth certificate sa bata. Although usahay mausab kay let's say nagmaniobra tag mga dokumento at first glance ang ato mangyong basihan kay di man nato ma-check dayon ang biological relationship ang atong basihan ang legal relationship ug unsay nakabutang sa birth certificate. Sa bata, kanag na birth certificate ang inyong bata.
no? Mo gyud nay mahimong basihan, but ikaw deep in your heart and in your conscience kabaw ka nga anak na sa imuhang kaipon. Ang pangutana lang imong kaipon sa una, ang pangutana lang, is she even fit and ready to be a mother nga gipanghatag manggani na niya ang bata, no? Sa katong bata pa, baby pa nga, gamay pa kais nga tanan, no? Willing ba siyang mahimong inahan or is she ready? Dili na to basta-basta ihatag ang bata kay maluoy ta sa bata pod sa kanang panghitabo. Ikaduhang pangutana, nagkasabot mi nga magpa-check og psychiatrist. Tutang Dr. Obra, ang akong kanhi nga kaipon kay nagduda ko nga naa siya'y postpartum depression, which is very possible. Pero normal ra ang result matud sa doktor. Pero kung ako na gani iyang kaatubang, mausab siya kalit. Og nahadlo ko nga ihatag ang akong anak niya, unsay angay namong buhaton para mapamatuod namo nga dili safe ang akong anak kung adto siya sa inahan. So pwede gyud ta mo adto og DSWD and another psychiatrist or psychologist to reassess the mother with you, no, and check unsa gyud problema og fit ba gyud kay usahay dili ra man ang ato ang pag-check sa ato ang mental state. Kaingon ta nga fit ang mama, no, to do the responsibilities of the mother, and that's safe and beneficial para sa growth ug development sa bata nga adto niya ang kustodiya. Naa may daghan og lain pud nga factor nga angay nato i-consider nga gina-check pud na sa mga child psychologist ug sa DSWD. Ipatarong na nato og assess. Kaya ang imong gi-assess tan-aw nako ang iya ramang state of mind. Dili man ang iyang pangisip in relation to her duties and responsibilities as a mother ug ang iyang relationship ngadto sa bata. Okay? Katulong pangutana, gitiunan mi sa akong anak og kutsilyo sa akong kanhing kaipon. May posibilidad ba nga mapriso siya? Nga klaro man kaayo nga naa gyud siya'y problema sa pangisip. Now, of course, no, that can be a threat, that can be a grave threat, no, what about? Ang pagtion alone is a criminal offense. So pwede gyud nato siyang ipa-blotter ug i-remind nga di siya pwede magbuhat-buhat og ingon ana to expose you in danger. Ikaupat ug katapusang pangutana, gipadala nako sa akong igsuon ang akong anak para malayo siya sa iyang inahan. Posible ba kaha nga makihami og kidnapping ang akong igsuon nga ako man mao'y naghatag og pagtugot nga dadon sa layo ang bata? Dakog chance because ang kustodiya manggod sa bata, although di na siya kidnapping, but pwede gyud niyang mabakwi ang bata, no? Because wa manggod tay basihan, because remember, a child born outside of marriage is an illegitimate child, and the law says nga ang custody naa gyud unta sa mama. Unya, although kita na atay basihan, if we can show proof nga ang mama dili fit, no, nga mahimong nga naay full custody sa bata, no, dili na automatic. We cannot take the law into our own hands. We need to get a court order nga naa nato ang bata, or at least magkasabot mo, magstorya mo nga anha ninyo ang kustodiya sa anak nimo or sa bata. Okay? So dili pwedeng kanang buot-buot lang, no, magbuot-buot lang ang imuhang kamo diha, no? So you go through the process and we'll have to prove nga dili safe for her nga naa dinha, no, kay para maiwas ng gitas possibility nga makiha mo, no, mag-legal battle, maluoy pud dasad sa bata. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.